Mayong buntag mga igsuon ko diha ni Kristo o mayong adlaw, mayong gabi, agad nining maabtan nining atong sibya sa atong programa ang katinawan sa pagtuong Katoliko. Sa gihapon inyong ubos nga lagad si Brad Carlo Badinas makiguban na usab kaninyo nining atong tulumanon usa ka oras aron maghisgot na usab kita mahitungod sa mga pagtulunan sa ato ang simbahan nga Katoliko. Karon nakahigayon na usab kita sa pag-live sa iyo sa kabuntagon kay maghisgot kita mahitungod nining kapistahan nining buwan sa Oktubre, kining month of the Holy Rosary. Karon mao ang kapistahan sa Santos nga Rosario o Our Lady of the Holy Rosary mga igsoon. Mao na nga atong paghisgutan karon ngano ang kining buwan sa Oktubre, Oktubre City, nganong gitawag man siya og month of Holy Rosary. Mao kana ang atong pagatukion karon mga higala. Nining sayo sa kabuntagon hinaot nga maminaw kamo nining atong gisgutan karon kining atong topic karon mga higala. Sa dili pa ta magsugod mga igsuon ato usa ning ablihan sa mubo nga pagampo kining atong programa karon. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ama namo nakas mga langit pagdaygon ng imong ngalan. Umabot ka namo ang imong gingharian matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalam namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo ug dili mo kami tugyan sa panulay. Hinunuwa-luwasa kami sa dautan. Amen. Magimaya ka Maria puno ka sa grasya ang Ginoo na kanimo. Bulan ikaw sa ubay nga tanan ug bulan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria inahan ka sa Dios iampo mo kaming makasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo maingon sinugdan karon sa gihapon sa tuigan nga walay katapusan. Amen. Okay, usbon ko maayong buntag kanatong tanan mga higala kun diha ni Kristo. Unya mga igsoon ang atong paghisgutan karon mahitungod niining buwan sa Oktubre, October 7, nganong gitawag mo ni siya og month of the Holy Rosary. Unsa may kasaysayan niini, no? Unsa may kasaysayan sa English ba unsa may history ani ngano kining October 7 karong yung adlaw mga igsoon October 7 nganong gitawag man ang buwan sa Oktubre og month of Holy Rosary. Ang kasaysayan magud niini mga igsoon ngano ang kining Oktubre City gitawag ni siya og month of Holy Rosary. Ang atong simbahan mga igsoon nagtudlo ang atong simbahan ngano ang kining buwan sa Oktubre gitawag man siya og month of the Holy Rosary tungod kay kining mga buwana usa kini ka paghandom atong gihandom ang kasaysayan kaniadto nga nahitabo ang kadaugan sa mga Kristiyanos tali sa mga Muslim Turks, no? Mga Muslim Turks kay sa panahon manggod mga igsoon sa 1571 buwan sa Oktubre City Pizza City good nga ang simbahan nga Katoliko mga igsoon dunay dakong problema nga giatubang mga higala niadtong buwan sa Oktubre City 1571 nga ang ato ang simbahan mga igsoon niadtong panahona sa buwan sa Oktubre City 1571 nagatubang og dakong problema kay tungod kay gisulong kini sa mga Muslim Turks, no? Unya nadtong higayon na mga igsoon ang ato ang simbahan mga higala. Dako kayong problema ang giatubang mga igsoon. Mao na unya dili lang kay ang
gisulong kini sa mga Muslim Turks ang ato ang simbahan niadtong mga 1571 buwan sa Oktubre kadto. Niadtong panahon na mga higala nagkadaghan ang mga irihis nga mga Albigensians. Nakadaghan ang mga irihis sa panahon niadtong higayuna mga igsoon. Nya kanang tuigam 1571 mga higala, dako jud kayo ang problema nga hitabo no sa atong simbahan mga higala. Muna nga sa October 7, 1571 mga igsoon, gisulong ang ato ang simbahan nga Katoliko sa mga Muslim Turks. Buot nilang lumpagon ang simbahang Katoliko mga higala. Muna mga igsoon hitabo nga dunay away tali sa ato ang simbahan o versus sa mga gitawag nato Muslim Turks natong buwan sa Oktubre City 1571. Pero mga igsoon, nasayod ang simbahan nga dili basta-basta mahimo gayud kini nga ingnon nato mabuntog lamang kini katong buot mo luad sa simbahan ug muguba sa simbahan, mabuntog lamang kini pinaagi sa ilang pag-recite, pinaagi sa ilang pag-ampo sa ato ang mahal na Birhen Maria through the Holy Rosary mga igsoon. Mao na netong higayuna pag 1571 midesisyon ang Santo Papa nga wala nagoy lain nga paagi niini. Dili kita makigsangka kanila pinaagi sa sandata, pinaagi sa pinatianay, dili mahitabo kun dili wan agoy bugtong paagi niini ato ra gyud kining mangayo gayud kitag tabang o panabang sa atong mahal na Birhen Maria. Mulito kita sa nining Holy Rosary mga igsoon. Mao kanay gimando sa Santo Papa natong panahona. Muna natong panahona mga igsoon ang Santo Papa mimando nga aron mabuntog ang atong kontra. Magampo kita, mangayo kitag panabang sa ato ang mahal na Birhen Maria. Mulito kita niining mga pagampo sa Santos nga Rosaryo. Mao na mga higala nga dihang nihitabo ang gitawag og Battle of Lepanto natong 1571 buwan jud sa Oktubre. Ang mga Kristiyanos nga mga Katoliko mga higala nangayo og panabang ni Santa Maria Birhen, nagampo sila pag-ayo mga igsoon gamit ang Santos nga Rosaryo mga higala og niadtong higayuna mga igsoon nabuntog og napildi gyud nila ang kadtong mga Muslim Turks nga buot muguba sa simbahang Katoliko mga higala through the prayer of the Holy Rosary mga igsoon. Sa ato pa nabuntog ang kadtong buot muguba muluad sa simbahang Katoliko, nabuntog na pildi nila dili pinaagi sa panagsangka kundi pinaagi ra gyud sa pagampo sa Santos nga Rosaryo. Si Santa Maria Birhen mitabang mga igsoon sa mga Kristiyanos nga Katoliko niadtong tuiga kay gisuong man ang atong simbahan nga Katoliko sa mga Muslim Turks. Mao na ang Santo Papa mimando nga wala gyud laing buhaton nato nini, mangayo gyud tag panabang sa atong inahan mao si Santa Maria. Mulito kita ug mga pagampo sa Santos nga Rosaryo. Niadtong higayuna ang mga Katolikong Kristohanon nagsubsub gyud og ampo sa Santos nga Rosaryo. Ang dakong hitabo mga igsoon didto sa Battle of Lepanto buwan jud sa Oktubre, October 7, 1571, nagmadaugon ang mga Kristohanong Katoliko mga igsoon. Wan agyoy laing gibuhat, maura gyud ang pagampo sa Santos nga Rosaryo mga igsoon. Busa mitabang
si Santa Maria mga igsoon. Niadtong mga higayuna mitabang si Santa Maria pinaagi sa paglitok sa santos nga rosaryo mga igsoon. Mga higala, niadtong mga 1208 ngadto sa 1214 doon na usay dakong hitabo nga ang simbahan miatubang og mga kalisdanan. Niadto mga 1208, 1214 ang simbahan nga Katoliko na miatubang og dakong kalisdanan. Miatubang sa mga dagkong pagsulay kay niadtong panahona tuig kana panahon ni Santo Domingo de Guzman. Yan ang 1208, 1214. Kay niadtong panahon na mga igsoon nagkadaghan ang mga irihis. Mingon tag irihis mga igsoon mao kining mga grupo, pundok nga nanudlo og mga sayop, mga irihiya ba. Mga grupo kini sila, grupo sa tao nga nanudlo og mga sayop. Mao na ang dako kayong problema nga giatubang sa simbahan niadtong mga 1214 mga igsoon. Unya ang mga irihis nga mga Albigensians, grabe kayo mga igsoon, nagpakalat sila sa mga sayop nga mga pagtulunan. Nya nahitabo pa nga aduna pa epidemya. Kanang epidemya mga kamatay niadtong panahon mga igsoon. Pirting daghan nagpatay. Unya aduna po yung mga ngilngig kayo nga mga maglulutos sa simbahan kaniadto mga igsoon sa panahon ni Santo Domingo de Guzman mga igsoon. Moto nitong higayunan nagkadaghan ang irihis, ang simbahan na moblimap kaniadto mga igsoon. Tako kay problema kay ang mga Katoliko kaniadto mga igsoon nagkagamay ug nagkadaghan ang mga irihis. Ang mga walay Dios nagkadaghan mga igsoon. Mao na dako kayong problema nga giatubang sa simbahan natong panahon. Moto nga ang si Santo Domingo de Guzman niadtong panahon pare siya mga igsoon. Perting guulan niya. Guul kay siya. Daw nawagtangan siya og paglaom nga unsaon na ni. Kay kani si Santo Domingo de Guzman ngilngi kini bright kining tawhana. Bright kining tawhana. Bisag unsaon pa niyag diskurso wali mga igsoon wa gyoy namati ni mga igsoon. Wa gyoy nakabig sa iyang giwali. Panahon nga magmisa siya pirti ra gyung gamayan na nimba mga igsoon. Ang mga Katoliko kaniadto sa panahon ni Santo Domingo de Guzman nagkagamay, nagkahilis mga igsoon. Moto nahitabo nga pirting guula ni Santo Domingo de Guzman. Moto sa iyang gibuhat kay pirting guula niya miadto siya sa usa ka kamingawan nga diin magbuhat siya og mga pagpuasa, mga pagampo. Ampo sa Ginoo nga Ginoo. Ngano man ni Ginoo nga nagkagamay man ang pagtuo sa iyang parokya, nagkagamay ang mga Katoliko nga manimba. Nga maayo man ta siya muwali, pirtirang gamay ang makabig mga wa gyud makabig mga igsoon sa iyang giwali. Miadto siya sa lasang, tuwa dito siya sa mamingaw nga lasang mga igsoon si Santo Domingo de Guzman. Nagpuasa siya mga higala. Pila ka adlaw ang pagpuasa ni Santo Domingo de Guzman. Nagampo siya sa Dios mga igsoon sa tungod sa iyang problema nga giatubang kay wa gyud kayo'y manimba sa kamaayo niya muwali wa gyud intaoy makabig mga higala. Kay bright man to si Santo Domingo de Guzman. Natong hitabo ang mga igsoon sa iyang pagampo mga higala. Nagpakita kaniya si Mama Mary, nagpakita niya si Santa Maria Virgen. Gitunulan siya og santos nga rosaryo mga higala. Gitunulan siya og Holy Rosary si Santo Domingo de Guzman. Mingon si Santa Maria Domingo, Santo Domingo, gamita kining santos nga rosaryo. Gitunulan si Santo Domingo de Guzman mga higala sa santos nga rosaryo. Mingon si Santa Maria, gamita kini Santo Domingo.
kining santos nga rosaryo. Muna gitudluan si Santo Domingo de Guzman, gitudluan siya ni Mama Mary nga ingon anion paggamit ang Holy Rosary. Say the Holy Rosary every day. Moto si Santa Maria mga igsoon maugyoy nangunay sa pagtunol. Si Maria gyud mga igsoon maugyoy nangunay sa pagtudlo nga magampo ta kanunay sa santos nga rosaryo aron makabig ang mga makasasala. Kadtong mga irihis mabuntog, makabig, mabuntog ang mga irihis mga igsoon. Pinaagi ni ning santos nga rosaryo. Gitunulan si Santo Domingo mga igsoon ni Mama Mary og rosaryo. Gitudluan si Santo Domingo ni Mama Mary mao ingon anion pag rosaryo Santo Domingo. Mao na mga igsoon nga si Mama Mary mga higala miingon nga Domingo sa imong mga diskurso wali wa gyoy makabig pero iwali ni ang akong rosaryo. Iwali ni ang akong rosaryo ug daghang mga makasasala nga makabig niini. Pinaagi niining santos nga rosaryo. Pila man ka istorya ni ana mga higala nitabo to mga 12-14 si Santo Domingo mibalik ngadto sa iyang sa iyang parokya. Iya na yung gibagting ang kampana, magwali siya, magmisa siya mga igsoon. Natong higayon na unsa jud kadakong milagro nga gibuhat ni Santa Maria mga igsoon. Gibagting niyang kampana ay gibagting sa mga anghel ang kampana. Na gibagting ang mga tao mga igsoon midugok dito sa iyang simbahan. Moto netong higayon na si Santo Domingo nagmisa mga igsoon. Moto pagsugod niyang diskurso way lain niyang giwali mga igsoon ang santos nga rosaryo ra gyud mga igsoon ang giwali niya. Sigon sa hangyo sa Mahal na Birhen Maria nga iwali kini Santo Domingo kining rosaryo. Ug tungod sa imong wali daghang mga makasasala nga makabig, ang mga irihis mabuntog ang ilang mga panudlo nga mga baka. Moto sa pagsugod diskurso ni Santo Domingo nahitabo to mga 12-14 ang mga tao di aksyon og panggawas sa simbahan. Pero wala kagawas dayon ang mga tao mga igsoon kay gipabundak ang kusog nga uwan. Pirting kusog sa uwan ang mga tao mga higala wa gyud makagawas. Nagpundo sila dito sa simbahan. Ang mga gate gipang gisiradan sa Ginoo mga igsoon ang mga gate. Pirting daghanang mga tao dito sa simbahan moto gipahimuslan ni Santo Domingo de Guzman ang pagwali niya sa santos nga rosaryo mga igsoon. Nyadtong higayuna mga higala duna gyud akong hitabo. Gipamatud-an gyud ni Santa Maria nga iwali Santo Domingo ang akong pagrosaryo. Nyadtong higayuna daghan kayong mga makasasala mga igsoon nga nakabig mga higala kadtong mga walay Dios mituo nag Dios. Kadtong mga irihis natong panahon na nakabig na mga igsoon. Nagkatoliko na sila pag humagwali ni Santo Domingo de Guzman mausay paghunong sa uwan mga igsoon. Og ngadtong higayuna daghan kayong mga makasasala nga naglinya ngadto sa kumpisalan kay mangumpisal sila sa mga sala. Nakita ninyo? Nga grabe dai kayo kadakong epekto. Grabe kayong epekto mga igsoon niining santos nga rosaryo mga igsoon kay kiniding santos nga rosaryo daghang kayong mga makasasala nga makabig niini. Klaro kay mga igsoon nga kini ang santos nga rosaryo mao kini ang giindurso sa atong Mahal na Birhen Maria. Giindurso kini mismo ang atong Mahal na Birhen Maria mga igsoon mao gyud nangunay sa pagtudlo nato nini. Si Mama Mary gyud mao mihangyo gyud mga higala nga pray the Holy Rosary every day. Mao kana mga igsoon netong panahon na mga higala ang tanang mga makasasala sa panahon ni Santo Domingo de Guzman nakabig. Ang mga irihis nabuntog ang ilang panudlo mga igsoon. Katong mga walay Dios mituo nag Dios tungod niining giwali ni Santo Domingo de Guzman mahitungod sa santos nga rosaryo. Sa ato pa mga igsoon kini ding santos nga rosaryo usa kini kabalaang debosyon mga igsoon. Kining santos nga rosaryo ilado kay ni sama gos Biblia, kining Biblia ilado kay ni sa tibuok kalibutan.
ilado pa ni sa ubang mga libro. Ang Biblia ilado kay ni. Wa man siguro tawo nga wa kailag Biblia. Ilado kay ni. Pero ang ikaduha ni ining Biblia maog yun ang santos nga rosaryo mga igsoon. Ang santos nga rosaryo segunda na siya sa balaang kasulatan. Kay wa man siguro tawo nga wa kailag santos nga rosaryo. Tibuok kalibutan mga igsoon nakapamilyar og ilado kay ni ang rosaryo mga igsoon. Kay kining rosaryo mga igsoon ang endorso ug ang nangunay gyud sa paghatag niini maog gyud si Mahal na Birhen Maria ngadto ni Santo Domingo de Guzman mga igsoon. Mao na mga higala klaro og tataw nga mismo si Mama Mary gyud mga igsoon maog gyud nangunay sa pagtudlo nato niini nga pray the Holy Rosary every day. Mao na mga igsoon sa pagsulti ni Mama Mary ngadto ni Saint Dominic, iyang gisultihan si Santo Domingo de Guzman, samtang gitunol ni Mama Mary kining rosaryo, iyang gitudluan si Santo Domingo mao ni ingon anion pag rosaryo, ingon ni ini pagampo sa rosaryo, o giubanan usab kana og saad mga higala. Dunay saad ang atong Mahal na Birhen Maria mga igsoon niadtong mga tao nga magkanunayon sa pagdaig sa rosaryo mga igsoon. Ang atong Mahal na Birhen Maria dunay 15 kasaad mga igsoon ang atong Mahal na Birhen Maria. Ug nasayod kitang mga Katoliko way labot ning mga laing planeta kini mga laing relihiyon di man sila motuo niini. Problema na nila di sila motuo ni ana. Wala man ato sila pugsa niining atong pagrosaryo. Nara nilag motuo sila dili, pero alang natong mga Katoliko motuog jud ta. Kay tungod kay dili raman Biblia ra nga ato ang gituhukan. Dili lang ang Biblia. Kay kining mga laing reliyon basawa sa Biblia di naman sila motuo. Di ba? Basawa sa Biblia, basta dili mabasa sa Biblia, di man nila tuhuan. Pero kitang mga Katoliko wala, dili lang kay Biblia ra ang atong gituhuan. Bisag wala pa na sa Biblia mga igsoon, basta tinuod lang mga igsoon, ato gyud ang tuhuan og dawaton mga higala. Dili sabton tungod kay wa sa Biblia dili na tinuod. Di ba? Kadaghan mga igsoon nga dili na mabasa sa Biblia pero tinuod man siya. Mo na mga higala nga sama aning daghan kayong mga naa diri sa manang iring. Di man na mabasa sa Biblia nga nay iring pero motuo kita nga nay iring. Di ba? Ingon ana sa mga igsoon, mo na nga dili sabton tungod kay wa sa Biblia dili na ta motuo. Tungod kay wa sa Biblia sayop na di na mao mga igsoon. Kay ang prinsipyos Biblia matud pa sa balaang kasulatan mga higala aris prinsipyos Biblia matud pa sa Filipos kapitulo 4 bersikulo 8. Nga matud pa sa balaang kasulatan, bisan unsang butang tinuod, bisag unsang butang maligdong, bisag unsang butang matarong ug balaan, bisan unsay inyong buhatan na alang sa paghimaya sa Ginoo. Mabasa na sa Filipos 4:8 ug unang Korinto 10:31 nga tanang butang putli, tanang butang ligdong, tanang butang maayo, basta maayo lang buhatan na sa to pa wala day siya ibawal. Basta maayo lang ng butang ha, basta dili lang nadautan buhatan na. Sa to pa bisag wa siya sa Biblia, basta tinuod lang angay na natong tuhuan mga igsoon. Mao na balik ta mga higala. Samtang gitunulan si Santo Domingo sa rosaryo, gitunulan si Santo Domingo ni Mama Mary og rosaryo. Ingon inion paglitok Domingo, ingon ini ang paggamit sa rosaryo. Samtang gitudloan si Santo Domingo de Guzman ni Mama Mary sa pagrosaryo, doon na po'y mga saad sa Mahal nga Birhen Maria. Alang niadtong makanunayon sa pagdaig sa rosaryo. Unsa maning mga saad ni Mama Mary? Kitang mga Katoliko nasayod kita nga si Maria dili bakakon. Inahan gud siya sa atong Ginoo. Inahan siya sa atong Ginoo.
Imposible kayo nga si Mama Mary mamakak. Kay ang iyang anak, Ginoo. Ang iyang anak si Hesukristo dili bakakon. Busa si Maria mga igsuon nga mo inahan sa atong Ginoo nga dili bakakon. Kay naa man na sa Biblia nga si Kristo diha sa iyang mga baba walay makaplagang bakak. Ha? Diha sa balaang kasulatan mabasa na nga si Kristo diha sa iyang mga baba walay makaplagang bakak. Busa si Maria usab nga inahan sa atong Ginoo nga dili bakakon, si Maria usab mismo dili gyud na siya bakakon. Mao na nga si Mama Mary nga samtang gitunulan si Santo Domingo o sa Rosario, giubanan kini og mga saad mga igsoon. Unsa man kining mga saad sa mahal nga Birhen Maria alang ni adtong makanunayon sa pagdaig sa Santos nga Rosario mga igsoon. 15 kini kabuok mga higala. 15 kini kabuok. Una, ang unang saad sa atong mahal na Birhen Maria ni atong mga tawo nga makanunayon magampo og magdaig sa Santos nga Rosario. Una, matod pa ni Mama Mary, usa sa saad ni Mama Mary, dili ra bagyo di mo pakyas si Mama Mary sa saad. Di gyud ni mapakyas. Ang unang saad sa atong mahal na Birhen Maria ni adtong kanunay nga magrosaryo. Matod pa ni Mama Mary, paminawan ni Magison. Kanilang tanan nga sa dakong debosyon magdaig sa rosaryo, isaad ko kanang pulong, isaad ko, dili na ako agikan ha, dili na pulong sa simbahan. Maog yun na ang gisulti ni Santa Maria Birhen ngadto ni Santo Domingo de Guzman mga igsoon. Dapat mo tuutan ni ini kay maura ba gyud ni mao ni ang gituhuan ra ba sa simbahan, gidawat ra ba ni sa simbahan kining nahitabo, no? Kining nahitabo ni Saint Dominic Santo Domingo de Guzman. Si Santo Domingo de Guzman giila sa simbahan nga usa ka santos. Busa ang kinabuhi ni Santo Domingo de Guzman mga igsoon nga mismo sa kinabuhi sa life ni Santo Domingo de Guzman gipakitaan si Santo Domingo de Guzman sa mahal na Birhen Maria. Gitunulan sa Santos nga Rosario og samtang gitudluan si Santo Domingo de Guzman nga ni Mama Mary nga ingon inion pag Rosario, ingon inion pagampo Santo Domingo de Guzman, duna usab di ay saad. Unsa man kining saad? Matod pa ni Mama Mary ngadto ni Saint Dominic, kanila sa ato pa mga igsoon, dili ra day si Santo Domingo de Guzman mo gisaara ni ana. Kay tungod kay si Santo Domingo man mo gitunulan, si Santo Domingo ra siguro brad mo gisaara ni ana, dili oy. Si Santo Domingo lang mo oy unang gipadayagan ni ana mga igsoon. Si Santo Domingo lang mo unang gipadayagan sa atong mahal na Birhen Maria may tungod ni anang saara. Yan ang 15 ka paramises, ang unang gisaaran, ang unang gisultihan ni Santa Maria ni ana mao lang si Santo Domingo de Guzman. Pero dunay pero kanang saad mahitungod na anang atong pagrosaryo, dili ra ngadto kang Saint Dominic alang kini natong mga Kristohanong Katoliko. Pero kadtong mga laing planeta, kadtong mga siktang sulpot, naaran yung di mo motoo. Kung di mo motoo, di masami mamugos ninyo. Pero kami igo lang jud mi pasabot og nagwali mga igsoon nga ingon ini ang among baruganan mga higala. Matod pa sa saad ni Mama Mary, kanilang tanan nga dakong debosyon magadaig sa rosaryo, isaad ko ang akong linain nga panalipod ug mga dagko kaayong panabang. Pagkanindot mga higala, pagkanindot sa saad sa atong mahal na Birhen Maria mga igsoon nga kadto ding mga tao, matod pa ni Mama Mary, kanilang sa to pa dili ra kay referido ra ni Santo Domingo, no? Referido sa mga Katolikong Kristohanon nga nagdebosyon, nagdaig sa rosaryo. Matod pa ni Mama Mary, kadtong mga tao nga nagdebosyon, magdaig sa rosaryo, isaad ko ni man ka, matod pa ni Mama Mary, isaad ko ang akong linain nga panalipod ug mga dagko kaayong panabang.
Sa to pa makadawat ag panabang mga igsuon. Mao na mga igsuon nga kining sa ara mga igsuon sa mahal na Birhen Maria didto ra niya gisulti ni Santo Domingo de Guzman. Wala ni gisulti ngadtos mga leaders mga relihiyon, katong mga leaders mga siktang sulpot. Kay kung sultihan sila ni Mama Mary niini, makasiguro gyud ko nga ilag gyud tong debatihon sa Mama Mary. Mingong yun yung mga lain na kung adto ni isulti ni Mama Mary ngadto ni Felix Manalo aw debatihon si Mama Mary ni Felix Manalo. Kung didto ni isulti ni Mama Mary ngadto kang Eduardo Manalo aw debatihon si Mama Mary ni Eduardo Manalo. Mao na mga igsuon, wala ni gisulti ni Mama Mary ngadto ni Eduardo Manalo. Wala ni gisulti ngadto ni Ellen G. White. Wala. Kay kabaw tos Mama Mary kung sultihan ni nako, ako ni silang tunulan sa rosaryo, kabaw mas Mama Mary nga kontra gyud na nilang rosaryo. Kuyaw niya, debatiho niya nila sa Mama Mary. Muna sa Mama Mary, wag gyud mo sulti ngadtos mga leader sa laing reliyon. Di niya gisulti, didto niya gisulti. Sa usa ka pari nga si Saint Dominic, usa ka Katoliko mga igsoon. Kay nasayod si Santa Maria nga ang tinuod nga relihiyon nga mainiton nga nagdebosyon kaniya, way lain ang simbahang Katoliko ra. Busa makasiguro kita nga ang Katoliko mao ang tinukod ni Kristo. Makasiguro kita ang simbahang Katoliko mao ang tinukod ug tinuod nga simbahan. Way lain ang simbahang Katoliko. Nga naman kay maora ni ang simbahan nga gipadayagan, mao kini ang simbahan nga gipaboran sa atong mahal na Birhen Maria. Kay nga naman kay mao gyud gitunulan sa Santos nga Rosaryo. Ang gisultihan usa ka Katoliko, mao si Saint Dominic. Matod pa ni Santa Maria kadtong mga tawo nga nagdebosyon ug nagdaig sa rosaryo, isaad ko ang akong linain nga panalipod ug mga dagko kayong panabang. Grabe kayo. Sa ato pa mga igsoon, panalipdan dayta mga igsoon. Mao na nga kitang mga Katolikong Kristohanon magrosaryo gyud ta. Kay grabe day ang saan ni Mama Mary nini kay panalipdan dita. Mga dagkong kayong panabang. Mao na sa nahitabo niya tong bagyong Odette. Ang among balay mga igsoon kaluy-an sa Ginoo. Bisag usa na lang kasin, wa gyud sin nga nalangkat nitong bagyong Odette. Gipanalipdan sa Dios ug sa ato ang mahal na Birhen Maria. Mao na mga igsoon usa sa saad sa mahal na Birhen Maria nitong mga tawo nga magrosaryo. Isaad ko matod pa ni Mama Mary. Isaad ko ang akong linain nga panalipod o manangadag ko kayong panabang. Mao na'y unang saad sa atong mahal na Birhen Maria. 15 man ni kabuok. Ikaduhang saad ni Mama Mary. Kadtong makanunayon sa pagdaig sa akong rosaryo, makadawat og mga talagsaong grasya. Grabe kay mga igsoon. Nga kadto ding tawo nga makanunayon sa pagdaig sa akong rosaryo, makadawat ug mga talagsaong grasya. Mao na mga igsoon nga makadawat kitag talagsaong grasya. Mao na mga igsoon sa unsa man nga grasya, daghamang matang sa grasya. Dunay grasya nga kanang uncreated grace o created grace. Unsa man ang created grace? Kanang grasya mga igsoon, grasya sa kinabuhi, no? Grasya pagkaon matag adlaw, grasya sa tubig. Mao na mga igsoon, hatagan kita sa mahal na Birhen Maria ug talagsaong grasya. Nya kinsa gyud tawo nga dili gusto grasya? Unsa di mga igsoon, matud pa ni Mama Mary kadtong mga tawo nga makanunayon sa pagdaig sa akong rosaryo, makadawat ug talagsaong grasya. Wala mo ingos Maria nga makadawat og talagsaong disgrasya. Wala mo ana sa Mama Mary. Talagsaong grasya. Pagkanindot sa saad sa atong mahal na Birhen Maria. Mga laing relihiyon masuya gyud mo. Kay gisaaran gyud ang Katoliko ra gyud giasaaran ini. Wa mo milabot ani. Kay nga naman wa mo rosaryo. Wa mo rosaryo ang inyo ra gyud gibuhat panaot ra gyud kanunay. Ikatulo. Ang ikatulong saad sa atong mahal na Birhen Maria maotod pa niya, ang rosaryo mahimong makagagahom kaayong taming batok sa impyerno. Muguba siyag mga bisyo ug mopalingkawas gikan sa sala
ug mubungkag sa irihiya. Nawara? Grabe. Matod pa ni Mama Mary, ang rosaryo mahimong makagagahom kaayong taming batok sa impyerno. Mao na kanadeng mga tao nga kanunay magrosaryo. Si Mama Mary timani di ra bagyod mamakak si Mama Mary. Kung unsay ra bagyo iyang gisulti, mahitabo ra bagyo na. Dili gyud maimpyerno. Kay kini daing atong kanunay nga magrosaryo, kanang kanunay natong pagrosaryo, mahimo din nang makagagahom kaayong taming batok sa impyerno. Sa to pa kana daing kanunay tang magrosaryo mga igsuon, mauday na ang atong taming. Ha? Mao na atong panalipod nga dili ta maimpyerno. Mao na mga igsuon. Sus kanindot sa. Mao na kanang mga tao nga magrosaryo mga igsuon nagpasabot na nga kanang tawhana dili gyud na maimpyerno. Basta makanunayon lang, matinud-anon lang magrosaryo, nagpasabot na kanang tawhana. Ang iya yung destinasyon mga igsuon dili sa impyerno, para langit jud mga higala. Mao na mga igsuon nga hinuon ang atong destinasyon para langit man gyud. Kay mabasa man na sa unang Timoteo, no? Unang Timoteo 2:3-4 nga tinguha gyud sa Dios nga ang tanang tao maluwas. Sa ato pa ang ato yung destinasyon mga igsuon para gyud sa kaluwasan, para langit gyud. Pero kini di ang atong pagrosaryo, mahimo kining makagagahom kayong taming batok sa impyerno. But pasabot ang tao di nga kanunay magrosaryo, dili gyud maimpyerno. Mao na mga igsuon, kung usa ka tawo nga kanunay nagdebosyon sa mahal na Birhen Maria, panahon nga siya mamatay, kawitan unta siya sa yawa, ilabay unta siya sa impyerno, pero sadngon siya sa kamot sa mahal na Birhen Maria, dili siya maimpyerno. Kay kini mga tao nga magrosaryo kanunay, lisod kay ni maimpyerno. Kay kung ilabay nimo sa impyerno, ang impyerno mapaw ang kayo. Kay ang mga yawa mingon, sus ayaw intawon, ayaw na ibutang diri ng tawhana kay dili na to Mao na mga igsuon, mao na klaro-klaro lang mga higala, no? Mao na kanang ding atong pagrosaryo kanunay, mao din na siya ay taming batok sa impyerno. Nya matod pas mahal na Birhen Maria, muguba siyag mga bisyo, mupalingkawas gikan sa sala ug mubungkag sa irihiya. Sa ato pa di mga igsuon, kini ding rosaryo mga igsuon, kung ikaw do na kay bisyo, gusto ka magbag-o sa imong kinabuhi, dili lang kay mubasa ra kag Biblia, matod pa sa labon agin, mubasa tag Biblia bro, kay mo ni makabag-o sa tong kinabuhi, dili lang ang Biblia mo makabag-o sa kinabuhi di mga higala, no? Matod pa sa atong mahal na Birhen Maria, muguba usab kinig mga bisyo ug makapaningkawas gikan sa sala ug mubungkag sa irihiya. Mo ni natakong hitabo mga igsuon, nga sa panahon ni Saint Dominic de Guzman sa mga 1214, nga daghan kayog mga irihiya kaniadto mga igsuon. Mikaylap ang mga irihis sa panahon ni Saint Dominic de Guzman, pero unsay ray gibuhat ni Saint Dominic de Guzman, iya ra gyud giwali ang santos nga rosaryo. Niadtong higayuna mga igsoon, niadtong gutloa ang mga irihiya na buntog mga igsoon through the Holy Rosary mga igsoon. Sa ato pa tinuod gyud, napuribahan gyud nga kini di ang pagrosaryo muguba sa mga bisyo, mupalingkawas gikan sa sala ug mubungkag sa irihiya. Mao na mga igsoon. Grabe kayo mga higala. Matod pa ni dunay usa ka santos mga igsoon nga si Saint Dominic Savio. Matod pa ni Saint Dominic Savio, kaning bataa tinun-an ni Juan Don Bosco, nya kini bataa sayo man kay ni namatay. Moto giingnan siya ni Juan Don Bosco nga Dominic, kabawog gyud ko ikaw gyud mag-una nako. Kay daan naman kay sakit. Bata pa to, namatay na to si Saint Dominic Savio. Sa wa pa mamatay si Saint Dominic Savio, miingon jud si Juan Bosco, Dominic, kung mamatay man ka, balik ako diri sa kalibutan. Unya sultihi ko kung asa gibutang ang imong kalag. Moto kato si Saint Dominic pila ka istorya miingon, "Oh Father, baliko di ka, mananghid ko sa Dios. Mangayo kong permiso sa Ginoo nga mobalik ko, balikon ti ka." Pila ka istorya namatay si Saint Dominic. Bata pa to namatay si Saint Dominic Savio. Moto na itong higayuna, samtang si Juan Bosco
nagpasabasa dito sa iyang balay tun-anan. Naibong si Juan Don Bosco nga dunay usa ka tikang yapak niya. Nasayod siya nga kinsa man tong naglakaw-lakaw siyang luyo. Nagtanaw siya wa siya kitag tao pero dunay ga lakaw. Pero wala mahadlok si Juan Bosco. Kay nasayod man siya nga kadto si Saint Dominic yun. Kay daan naman to ilang sabot nga kung mamatay ka Dominic balik ka gyud ko. Moto niingon si Juan Don Bosco nga Dominic ikaw na, niingon siya yes Father ako ni. Niya karon mutana ko nimo gyud. Asa man gibutang ang imong kalag. Matod pa ni Saint Dominic Sabio, Father, dihang pagkamatay nako gisultihan ko sa akong anghel magbalantay. Naagyo tay anghel magbalantay no? Naagyo tay anghel magbalantay. Gisultihan ko Father sa akong anghel nga magbalantay. Nga Dominic, giingna siya sa iyang anghel magbalantay, Dominic, mudiritso kag langit. Muto ningo si Saint Dominic Sabio. Ngano mudiritso man kog langit? Nga kanang langit dili man na sayon sudlon. Nga naa man as Biblia nga walay makasud sa langit bisag doon na lang kay gamay nga mansa sa sala. Kinahanglan musud ka sa langit, kinahanglan ginwa gyud kay mansa sa sala. Santos gyud kay ka. Ningol si Saint Dominic, ngano mo diretso man kog langit akong anghel magbalantay? Ningon ang anghel magbalantay, duha ra gyud ka rason nganong mo diretso kag langit og dili ka moagig purgatorio? Dili ka maimperno? Di pug ka mapurgatorio? Duha ra gyud ka rason. Una, kining kanunay na akong mukalawat panahon sa akong pagsimba. Ikaduha ang akong kanunay nga magrosaryo. Tanawa ra sa ato pa di mga higala si Saint Dominic Sabio midiritso og sud sa langit, wa moagig purgatorio, wa pod maimperno. Duha ra gyud kadagkong rason nganong nahilangit si Saint Dominic Sabio midiritso og langit tungod sa kanunay niyang pangalawat. Kalawat sa kanunay. Ikaduha ang kanunay nga magrosaryo. Sa ato pa day mga igsuon, duna nagyudi ay mga naka-experience ni ini mga igsuon. Mao na mga higala nga tungod ni ining santos nga rosaryo, tungod ni ining pagdibusyon sa santos nga rosaryo, daghan kayong bantugan sa simbahang Katoliko nga tuan na sa langit karon mga higala. Balikon ko, tungod ni ining pagdibusyon sa santos nga rosaryo, tungod ni ining santos nga rosaryo, daghan na kaayong mga bantugan nga mga santos, mga santa sa atong simbahang Katoliko nga tuan na sa langit mga igsoon. Sama ni Saint Louis de Montfort, sama ni Padre Pio, sama ni Saint Bernadette Soberos, o labi na gayod ni uban pang mga santos sa atong simbahang Katoliko nga kanunay magrosaryo karon mga igsoon, tuan na sila sa langit mga higala. Klaro kay mga igsoon, sa ato pa gipamatud-an Diyos mahal na Birhen Maria nga kini ang pagrosaryo kanunay mauni siya'y taming batok nato sa impierno. Sa ato pa ang tao nga kanunay makanunayon mga ji sa rosaryo, dili siya maimpierno, mahilangit jud siya mga igsoon. Mao na ikatulong saad. Ikaupat nga saad sa mahal nga Birhen Maria, ang rosaryo mo palambo sa mga birtud og mga maayong buhat og mopadangat alang sa mga kalag og labing daghan nga mga kaluoy Dios nun, diha sa mga kasing-kasing nga mahimong kailisan ug gugma sa Dios. Ang gugma sa kalibutan motuboy kaniya ngadtos mga tinguhang langit nun ug tunhay nga kabulahanan. Mga santos unta sa ilang kaugalingon ang mga kalag ni ining mga paagiha. Liman kaniya na kini dieng pagdibusyon kanunay nato sa santos nga rosaryo, makasantos diay ni sa atong kaugalingon mga igsoon. Sa ato pa mga igsoon, tinuod gyud kay nga naman sa kadaghang mga santos, mga santa sa ato ang simbahang Katoliko, wa gyud na sila mahimong santos nga wala magdibusyon sa santos nga rosaryo. Sagaran gyud nga santos sa ato ang simbahang Katoliko, kanang mga tawhana nagdibusyon yun sa atong mahal na Birhen Maria through the Holy Rosary. Si Saint Bernadette Soberos, katong gipakitaan sa mahal na Birhen Maria dito sa Francia,
katong bayhana, grabe kadibutos mahal na Birhen Maria. Sakto gyud na nga usa sa mga saad sa mahal na Birhen Maria nga kini ding mga tawo nga magkanunayon mga magdaig sa rosaryo, kanang tawhana magasantos siya sa iyang kagalingon mga igsuon. Magasantos na sa iyang kagalingon. Ha? Mao na mga igsuon. Unya kini sang mga tawo nga kanunay magdebosyon sa santos nga rosaryo mo palambo sa mga birtud ug mga maayong buhat. But pasabot nga kining mga igsuon kining atong hiyas sa atong mga kanang atong hiyas bitaw nga kanunay nga magabuhat og maayo mo labaw pag yun na, mulambo pag yun na ang atong mga buhat nga maayo kung ang tao nga kanunay magrosaryo. Sa ato pa mo palambo sa mga maayong buhat kining atong pagkanunay magrosaryo mga igsoon. Mao na mga higala. Mao nang ikaupat nga saad sa mahal na Birhen Maria. Ikalima nga saad, kadtong magtugyan siyang kagalingon nga rikanako pinaagi sa rosaryo dili gayud abuton og kadaot. Timan kanana kanindot anang sa ara nga kadto ding tawo nga magtugyan siya sa iyang kagalingon nga rikanako pinaagi sa rosaryo dili gyud abuton og kadaot. Sa tupad katong mga tawo nga mosurinder nga mutugyan sa iyang kagalingon ngadto ni Mama Mary, matud pa niya pinaagi sa pagrosaryo dili gyud abuton og kadaot. Di gyud ta abot og kadaot mga igsoon. Kanindot mga higala. Kanindot sa saad sa atong mahal na Birhen Maria ngadtong mga tawo nga kanunay magrosaryo. Ikaunom, kadtong mga G sa tinuuray sa akong rosaryo samtang magpamalandong siya sa mga misteryo dili kayo dag-on sa katalagman ni mamatay sa kadautan nga kamatayon, makabig ang mga makasasala, ang matarong magtubo diha sa grasya ug mahimong takos sa kinabuhing dayon. Tanawara, mao nang ikaunom nga saad sa atong mahal na Birhen Maria. Mao nang ikaunom nga saad sa atong mahal na Birhen Maria nga kadto ding mga tawo nga kanunay magrosaryo magdaig nga tinuuray gyud sa akong rosaryo kanang tinud-anay gyud. Kay naa man goy magrosaryo nga dili tinud-anay ba? Paspas kayo magimay ka man puno ka sa grasya, wala pitaw dili pitaw kinasing-kasing, dili pitaw tinud-anay. Kanang kutob rat pitaw sa baba pero wala magsukat sa kasing-kasing. Gusto ni Mama Mary nga mulitok ta og maghimaya ka Maria pero kinahanglan nagsukad po na sa atong kinasing-kasing tinud-anay gyud ba? Dili kay maghimay ka man puno ka sa grasya ang Ginoo na kanimo, oy taon aligrahay atong nilungag Santa Maria nang sa Dios tanawa oy atong nilungag kan unya to siring dili ingon ana mga higala. No, dili ingon ana. Ang gusto sa atong mahal na Birhen Maria nga mga jita magdaig ta sa santos nga rosaryo tinud-anay tinuuray gyud mga igsoon. Matud pa sa mahal na Birhen Maria kadtong mga magdaig sa tinuuray sa akong rosaryo samtang mamalandong siya sa mga misteryo dili gyud dag-on sa katalagman ni mamatay sa kadautan nga kamatayon, makabig ang mga makasasala, ang matarong magtubo diha sa grasya ug mahimong takos sa kinabuhing dayon. Pagkatamis ug pagkanindot sa saad sa mahal na Birhen Maria mga igsoon. Nga kadto ding mga tawo nga kanunay magrosaryo dili tadag-on sa katalagman ni mamatay sa kadautan nga kamatayon. Dili ta mamatay sa dautan nga kamatayon. Unsa man ang dautan nga kamatayon? Dili ta mamatay pinaagis posil, mamatay ta pinaagis sa urom, mamatay ta pinaagi sa naligsan, dili ingon ana mga igsoon. Mamatay ta mga igsoon nga nindot gyud nga kamatayon like ni Mama Mary mga igsoon. Mahisama kita sa atong mahal na Birhen Maria nga kamatayon nga mamatay ta nga iagi rag katulog. Dili ta mamatay nga magpinal nga dili ingon ana mga igsoon. Mao kana ang saad sa mahal na Birhen Maria mga igsoon nga matud pa sa kaunom nga saad sa mahal na Birhen Maria. Matud pa sa ikaunom nga saad nga kadtong magdaig sa tinuuray sa akong rosaryo samtang mamalandong sa iyang mga misteryo dili gayud dag-on sa katalagman ni mamatay sa dautang kadautan ay mamatay sa kadautan nga kamatayon. Sa to pa dili ta mamatay sa dautan nga kamatayon. Dili ta mamatay nga gipusil ta. Ay kanang kamatayon nga pusil, kanang kamatayon nga gipusil ka mo nang kanang dautan nga kamatayon. Namatay ka nga naligsan ka, nalatay imong namatay ka kay giurom ka. Dili ingon ana nga kamatayon ang atong matagamtam
kung kita magdebosyon ta kanunay sa santos nga rosaryo. Mamatay ta, may sama mamatay ta nga prehas jud ni mamamiri nga kamatayon ba? Nga natug lang mga igsoon. Moto, natug lang sa mamamiri, mitaliwan na sa mamamiri. Mitaliwan ra siya. Mauna mga igsoon, mauna ang saad sa mahal na Birhen Maria nga kadtong mga tao nga tinud-anay nga magrosaryo ug mamalandong sa iyang mga misteryo dili gyud dad-on sa katalagman mga igsoon ni mamatay sa daotang nga kamatayon. Niya makabig ang mga makasasala ang matarong magtubo diha sa grasya ug mahimong takos sa kinabuhing dayon. Maunay ikaunom nga saad sa mahal na Birhen Maria. Diin niya gisulti ning mga saad niya didto na niya gisulti sa usa ka santos nga si Saint Dominic de Guzman. Matod pa ni Ma'am Mary, makabig ang mga makasasala. Sakto gyud. Kay proven man yun Giprobahan man yun Daghan kayong mga kauban ako mga igsoon nangalagad sa simbahan tungod nga kanunay magrosaryo mga igsoon. Kaniadto makasasala siya tungod kay sa iyang pagkamakasala, giampo siya kanunay sa iyang inahan. Rosaryo kanunay, nakabig ang iyang anak. Nakabig. Dunay usa ka testimony nana kini si Saint Agustin di Hippo. Kini si Saint Agustin di Hippo sawa pa ni sa masantos, grabe kini kabadlungon. Baniyaga nga anak. Ang iyang inahan si Santa Monica, pirti kayong Diyos nuna. Kada adlaw mo simba. Niabot pa ang panahon, niabot pa ang time nga giinsulto sa iyang anak. Mama, kanang imong kanunay mo simba no? Ako pa nimo may pangdadon nimo ang simbahan diri sa atoa para di na kamo adto sa simbahan. Si Santa Monica walay adlaw nga dili mo hilak si Santa Monica mga igsoon. Grabe ang hilak. Kung imong sauron ang haluha ni Santa Monica usa na gyud kabaldi. Pero wa siya magpakawa sa paglaom. Mihangad nagampo si Santa Monica sa mahal na Birhen Maria na ngayo siya panabang si Santa Monica ni mahal na Birhen Maria. Nagampo siya kanunay ni Mama Mary pinaagi sa santos nga rosaryo nga makabig unta ang iyang anak nga makasasala nga si San Agustin. Pero wa gyud siya magpakawa sa paglaom ang higala. Ang pagampo ni Santa Monica gidungog sa mahal na Birhen Maria ngadtong gutloa ang iyang anak nakabig. Nakabig ang iyang anak nga si San Agustin nga usa ka banyaga nga anak, bugoy nga anak, buluyagon ug makasasala nga anak. Tungod sa pagampo ni Santa Monica ngadto ni Mama Mary mga igsoon, nangayo siya panabang sa mahal na Birhen Maria. Nasayod ko sa kato si Santa Monica, wala magkato sa Santa Monica, dili lang kay dito ra siya nagampo ni Kristo, nangayo gyud siya panabang sa inahan ni Kristo. Adto ko sa inahan, mudangog ko sa inahan, kay lakas kaayo ning inahan. Kay kung unsay pangayo sa inahan, di jud balibaran sa anak. Muto ni ingon si Santa Monica, mahal na Birhen Maria, akong ihalad ang akong anak nga makabig na untang akong anak. Wa gyud masayang ang mga pagampo ni Santa Monica mga igsoon. Kinasing-kasing nga pagampo ni Santa Monica, nagrosaryo kanunay si Santa Monica. Nanghayo siya panabang ni Santa Maria. Wa gyud masayang ug wa gyud mausik ang pagampo ni Santa Monica. Ang iyang anak gitandog ug nabag-o ang iyang anak. Tungod kay nabag-o ang iyang anak, nahimo pang obispo ngadto sa Hippo. Hantod karon na usa siya sa haligi sa simbahan nga Katoliko. Ang iyang anak nahimo na ganing santos, na santos pa mao si San Agustin mga igsoon. Sakto gyud kayo ang saad sa mahal na Birhen Maria nga kining tawo nga kanunay nga magrosaryo makabig ang mga makasasala. Muna nga panahon nga kita magrosaryo atong ituboy ang tanang mga makasasala. Atong iampo ang tanang mga makasasala nga makabig na unta. Sama sila ni San Agustin. Sakto gyud mga igsoon, makakabig yun ni ang pagkanunay nga magrosaryo. Makabig ang mga makasasala. Og magtubo diha sa grasya mahimong takos sa kinabuhing dayon. Munang ikaunom nga saad. Ikapito nga saad, kadtong sa tinuuray nga magdibuto sa akong rosaryo, dili gayud mamatay nga dili makadawat sa panabang sa simbahan o hawa sa grasya. Kanindot aning sa araw, kita yung tanan, kitang mga Kristohanong Katoliko, way labot ni mga dili Katoliko, kay wa man sila anang rosaryo. Kay Biblia ramang yun ang ilahang gisaligan, no? Kitang mga Kristohanong Katoliko, maog yun ang atong gipangandoy. Nga kadtong sa tinud-anay, tinuoray,
nga nagdibuto sa akong rosaryo dili gyud mamatay nga dili makadawat sa panabang sa simbahan o hawa sa grasya. Usa na sa saad mahal na Birhen Maria, ikapito na nga saad sa mahal na Birhen Maria nga kadto ding mga tao nga tinud-anay nga magdebosyon sa iyang santos nga rosaryo, kanang tawhana dili na siya mamatay nga dili makadawat sa santos nga grasya. Unsa may pasabot ana nga ikaw kung kanunay kang magdebosyon sa santos nga rosaryo, dili pa ka mamatay basta dili ka makadawat sa panabang sa simbahan. Unsa man nang dili ka makadawat sa panabang sa simbahan? Kanang dili pa ka mupiyong, sa dili pa ka makabsan sa kinabuhi, makadawat yug ka sa santos nga grasya nga gikan sa simbahan. Unsa man na siya? Unsa maning panabang sa simbahan? Mao kana ang mga sakramento. Sa dili pa ta mamatay, madihugan ta. Sa dili pa ta mamatay, makakalawat ta sa mahal nga lawas sa atong Ginoong Hesukristo. Mao nay but pasabot sa atong mahal na Birhen Maria nga kadtong mga tao nga tinud-anay, tinuoray nga magdibuto sa akong rosaryo, dili gayud mamatay nga dili makadawat sa panabang sa simbahan. Sa ato pa, kung ikaw kanunay kang magrosaryo mga igsoon, dili pa gani, kung dili pa kakadawat sa grasya, di pa gyud ka mamatay. Gusto sa atong mahal na Birhen Maria, mangita gyud paagi ang atong mahal na Birhen Maria nga sa dili pa ka mamatay, padawaton usa ka sa panabang sa simbahan. Unsa nang panabang simbahan? Padawaton usa kag mga sakramento. Nya nasayod kitang mga Katoliko unsa man ang sakramento? Ang sakramento mao kana ang grasya, taytayan sa mga grasya nga gihatag sa Ginoo mga igsoon sa tao. Sa ato pa ang sakramento mao kana ang timaan nga makita sa grasya nga gipadagayday sa Dios sa tao mga igsoon. Sa ato pa ang sakramento mao ang grasya mga igsoon. Grasya kana nga gipadagayday sa atong Ginoo ngadto sa tao mga higala. Sa ato pa mga igsoon, sa dili pa ta mamatay, kadtong mga tao nga kanunay magrosaryo, sa dili pa siya mamatay, makadawat siya sa panabang sa simbahan. Unsa ng panabang sa simbahan? Makadawat siya sa sakramento sa pagkumpisal, makadawat siya sa sakramento sa pagdihog o sakramento sa pagkalawat. Kining tulo mao ni ang atong madawat sa dili pa ta mamatay. Maunay gisaad sa atong mahal na Birhen Maria nga kadtong mga tao nga tinud-anay magdibuto sa akong rosaryo, dili pa gani na siya mamatay, makadawat na siya mga sakramento. Kanindot ana nya naara ba na sa atong Catechism of the Catholic Church nga kanang mga tao nga mamatay nga makadawat sa sakramento, ang tao nga mamatay nga naa sa kahimtang sa grasya, nagdiritso gyud na sa langit, insured gyud na paingon sa langit mga igsoon, siguro gyud na mahilangit, di na mapurgatorio, di po na malangit, di na mapurgatorio, di po na mampirno, diritso naglangit mga igsoon. Mao nay panudlo sa atong simbahan. Kung ang tao nga mamatay nga naa sa kahimtang sa grasya, ang tao nga mamatay nga naa sa grasya, kanang tawhana siguro gyud mahilangit mga igsoon. Kunya, kanang ikaw madihugan ka. Nya, kanang dihog sakramento ra ba na? Nya, unsa na sakramento? Grasya. Makakalawat ka, samot na makakalawat ka, kay naa gyud na sa Biblia mga igsoon. Atong basahon na sa Juan kapitulo 6 bersikulo 54. Unsa may gisaad sa atong Ginoo? Kadtong mga tao nga kanunay mo kalawat sa iyang mahal nga lawas. Matod pa sa atong Ginoo sa Juan kapitulo 6 bersikulo 54-58, matod pa ni Kristo, kinsa katong mukaon sa akong unod sa tapag kadtong tao nga mukalawat og moinom sa akong dugo kanang tawhana, ako siyang pagaluwason og ako siyang pagabanhawon sa katapusang mga adlaw. Sa tapag katuday mga tao nga kanunay mukalawat, mukaon sa unod sa atong Ginoo, kanang tawhana gisaara ni Kristo nga iya nang luwason, dili lang kay iyang luwasan ay luwason, gisaaran gyud niya nga iya gyud ang pagabanhawon, dili lang kay banhawon, iya gyud luwason mga igsoon. Klaro kay mga higala nga kadto ding mga tao nga tinuoray nga magdibuto sa akong rosaryo, dili gayud mamatay nga dili makadawat sa panabang sa simbahan. Unsa man ang panabang sa simbahan? Mao kana ang mga sakramento igsuon.
Sa pagkadto ding mga tao nga magdebosyon kanunay sa santos nga rosaryo, kanang tawhana dili pa ganina mupiyong sa iyang mata, dili pa ganina mutulid ug mahuddan sa iyang gininhawa, basta dili pa nakadawat sa sakramento mga igsoon. Maunay saad sa mahal na Birhen Maria, dili mamakak ang atong mahal na Birhen Maria mga igsoon, kay inahana siya sa Ginoo, di na mamakak. Kay ang iyang anak dili bakakon na, si Kristo di ba bakakon, busa ang iya pong inahan di pud na bakakon. Karon mga igsoon, mauna nga di gyud ta magtinapulan sa pagrosaryo kitang mga Katoliko. Oy, ayaw mo pagtinapulan sa pagrosaryo, kay nindot kayo ang saad sa mahal na Birhen Maria. Kitang mga Katoliko ayaw mo pagtinapulan sa pagrosaryo, kay tungod ni ining pagdebosyon sa rosaryo, pirti ng daghanang mga santos Katoliko nga naa na sa langit. Nya, di mo gusto mo sa kag langit? Kitang tanan gusto ta mo sa kag langit, mao na di ta magtinapulan sa pagrosaryo. Kini mga laing relihiyon, pasagdi na lang na sila, bahalag di na sila wala man sila ng rosaryo. Ang ilaha, Biblia ra man gyud ang ilaha, ilaha po na. Pero kitang mga Katoliko nakasabot ta, dili ra kay Biblia ra ang atong gisaligan. Kung maghisgot ang doktrina, diri ta Biblia mo kutlo. Pero kita pong mga Katoliko, doon na po tayo gituhuan, bisag wala sa Biblia, sama aning pagrosaryo, kay mao man ni ang private revelation nga gipadayag ni Mama Mary ngadto ni Saint Dominic. Di ba? Kay ang Biblia mga igsoon, hagbay namang nahimo. Hagbay na kining nahimo. Samtang ang saad sa mahal na Birhen Maria, gipadayag niadtong 1214. Muna nga dili mangutana, muna sayop ng pangutana sa laing reliyon, asa man na mabasa sa Biblia nang gisulti ni Brother Carlo. Natural di gyud na mabasa sa Biblia, kay ang Biblia hagbay nang nahimo, hagbay nang nabuhat ang Biblia, wa ani gipadayag sa mahal na Birhen ang kaning 15 kasaad. Kay kining 15 kasaad nahitabo ni niadtong 1214. Muna ayaw pangita nga naa ba nas Biblia ning akong gilitok. Unsaon man pagbasa sa Biblia nga ang Biblia hagbay nang nahimo, samtang kining saad ni Mama Mary wala pa nagipadayag niya. Kay gipadayag niya niadtong 1214. Muna sayop na pag-utana moingon siya kana imong gisulti Brother Carlo naa ba nas Biblia? Dili tanan isulti nato pangitaong Dios Biblia. Kay kana pa tayo inyong gipangditok. Kana inyong gipangditok, dili man po tanan mabasa sa Biblia. Kana si Ellen G. White mabasa din na sa Biblia. Di ba? Si Felix Manalo nga huling sugo kuno sa Dios sa katapusang mga adlaw, naapon na sa Biblia, wala. Iagi-agi ra yung tagna, naman tagna si Isaias nga dunay ibong magdaragit. Ayaw nang tagna, kay kanang tagna pwede man na interpretahon nato nga pabor sa inyo ha, pwede po mo interpretaan na pabor sa mo ayaw nang tagna, kalang siniguro gyud asa mabasa nga si Felix Manalo huling sugo sa Dios. Di po mo kabasa niya na. Asa mabasa si Ellen G. White. Di ta kabasa niya na. Una nga kining akong gipangyaw-yaw nga moingon mo asa man na mabasa Brother Carlo nga kanang imong gipangyaw-yaw na sa Biblia. Ayaw ninyo pangitaas Biblia. Kay kining saad ni Mama Mary 1214 pa ninya gisaad. Samtang ang Biblia hagbay nang nahimo. Di ba? Hagbay nang nahimo ang Biblia. Muna ayaw pangitaa ang saad ni Mama Mary diha sa Biblia. Kaya nga naman, dili tanan mga igsuon nahasulat sa Biblia mga higala. Dili tanan hisulat sa Biblia. Muna nga kamong mga laing reliyon wala gyud mo aning 15 kasaad. Kaya nga naman, kaya ang inyong mangkong gisaligan, Biblia ra manggod. Pero kami mga Katoliko nasayod mi nga dunay saad si Mama Mary, 15 kasaad ni Mama Mary kay tungod kay wala mami magsaliglang sa Biblia. Wala lang kami magsalig sa Biblia. Una nga kanang inyong mga pangutanas, mga laing reliyon, asa man na mabasa sa Biblia Brother Carlo saad sa mahal na Birhen Maria. Nganong basahon man na nimo sa Biblia? Nga kining saad ni Mama Mary 12:14 pa man niabot. Samtang ang Biblia nahimo na. Di ba? Sayop na nga pangutana. Sayop na. Dili sa tanang panahon nga kung unsay akong ilitok pangitaong jud tanas Biblia. Sayop man na mga igsuon. Sayop na. Okay? Sa ato pa motong ikapito nga saad sa atong mahal na Birhen Maria. Kadto sa tinuoray dibuto sa akong rosaryo, dili gayud mamatay nga dili makadawat sa panabang sa simbahan o hawa sa grasya. Ikawalo, kadtong mga sa akong rosaryo makakaplag sulod sa ilang kinabuhi ug sa takna sa ilang kamatayon sa kahayag sa Dios sa kabuhong sa grasya ug makaambit sa panungdan sa mga santos. Liman kana kanindot sa ikawalo nga saad.
nga kadto ding mga tawo nga mga di sa rosaryo makakaplag sulod sa ilang kinabuhi ug sa takna sa ilang kamatayon sa kahayag sa Dios. Limat kaniya na nga panahon sa takna sa atong kamatayon makakita kita sa kahayag sa Dios. Nya panahon sa atong kamatayon mabuhong kita sa grasya. Dili dita mabuhong sa grasya nga sa ikapitong saad sa atong mahal na Birhen Maria nga makadawat man tas panabang sa simbahan. Nga kanading panabang sa simbahan sakramento din na. Sakramento man din ang kanang panabang sa simbahan. Makadawat kitag sakramento, meaning mabuhong ta sa grasya gyud. Sakto gyud nang saad ni Mama Mary nga kadtong mga di sa rosaryo makakaplag sulod sa ilang kinabuhi ug sa takna sa ilang kamatayon sa kahayag sa Dios ug sa buhong sa grasya. Mabuhong jud ta sa grasya panahon sa takna sa atong kamatayon. Panabangan ta ni Mama Mary. Tabangan ta. Panlabanan ta ni Mama Mary panahon sa atong kamatayon. Naman na sa atong pagampo sa rosaryo. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iyampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iyampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Liman ka na. Nagpaampo ta ni Mama Mary sa takna sa atong kamatayon. Muna sa takna sa atong kamatayon, panabangan ta ni Mama Mary. Muna makakita tas kahayag sa Dios panahon sa atong kamatayon ug mabuhong ta sa grasya mga igsoon. Nya makaambit pa jud ta sa pahananungdan sa mga santos. Mao nang ikawalo nga saad sa mahal na Birhen Maria. Ikasiyam, pagawason ko sa labing madali gikan sa purgatorio ang mga kalag nga nagdeboto sa akong rosaryo. Liman kaniya na. Ang ikasiyam nga saad sa atong mahal na Birhen Maria nga kadtong kanunay nga magrosaryo pagawason ko sa labing madali gikan sa purgatorio ang mga kalag nga nagdeboto sa akong rosaryo. Sa ato paduna gyud ay mga tao nga nagdeboto sa santos nga rosaryo nga naa dito sa purgatorio, pero kanang tawhana bisag naa siya sa purgatorio madali ang iyang pagpagawas. Madali ang iyang pagpagawas. Dad-o na yon siya sa langit, pinaagi sa iyang pagdeboto sa santos nga rosaryo. Dihang buhi pa siya mga igsoon. Muna nga samtang buhi pa ta, kanunay na tang magdebosyon sa santos nga rosaryo, magampo na ta kanunay sa santos nga rosaryo. Inay nga makapuyo ka sa purgatorio pila ka tuig, mamubo-mubo na lang ang imong pagpuyo. Tungod kay sa buhi pa kagibayra na nimo daan mga igsoon, pinaagi sa imong pagsantos nga rosaryo. Inay nga pagpuyo ka sa ato lang ingon inion pagsultihan. Kung mamatay ka, mapurgatorio ka. Makapuyo ka sa purgatorio usa ka tuig. Pero tungod kay samtang buhi pa ka nagrosaryo na ka, pagkamatay nimo mga igsoon, na purgatorio ka, inay untag usa ka tuig imong puy-ana dito sa purgatorio. Usa na lang kasi mana. Naus-usan tungod sa imong pagrosaryo. Mao na mga igsoon nga kanang ikasiyam nga saad, pagawason ko sa labing madali, dali gyud kayo. Dali ra gyud ang imong pagawas didto sa purgatorio gumikan sa imong pagrosaryo mga igsoon. Sa ato pa, kadtong mga kalag nga naa sa purgatorio, kita pong mga buhi nga naa diri sa kalibutan, kanang atong kanunay nga magrosaryo, dili lang kay kita ray makadawat ana nga benefits, dili kay kita ray makadawat ni ana sa kayuhan. Maapil na to ang atong mga mahal sa kinabuhi nga naa sa purgatorio karon. Kadtong mga mahal na to sa kinabuhi, mga katigulangan na to nga naa sa purgatorio, nasangit sila sa purgatorio mga igsoon, wala pa sila kasaka sa langit tungod sa ilang mga sala nga gibuhat mga igsoon. Itong mga sala nga gamay, nasangit sila sa purgatorio, gilimpyuhan sila dito tungod sa atong pagrosaryo na itong mga buhi. Nadapatan usab sila mga igsoon, madapatan usab di sila sa atong kanunay nga magrosaryo kitang mga buhi. Muna madali sila pagpagawas dito mga igsoon. Dali silang makagawas ug dadon sila ngadto sa langit. Sa to pa kini ding atong pagrosaryo, dili ra day kita moy makadawas og kaayuhan. Maapil na usab di ay kadtong mga tao nga kadtong mga kalag sa atong mga katigulangan nga naa sa purgatorio. Muna magrosaryo gyud ta kanunay para daghang mga kalag sa purgatorio nga makagawas na mga igsoon. Mao ni saad ni Mama Mary sa ikasiyam nga saad, pagawason ko sa labing madali gikan sa purgatorio ang mga kalag nga nagdeboto sa akong rosaryo. Ika na po nga saad sa mahal na Birhen Maria, ang mga tinuod nga mga anak sa akong rosaryo makaangkon sa labing dako nga kalipay sa himaya dito sa langit. Klaro ana.
Sa to pa di mga igsoon, kita ding mga Kristohanong Katoliko, kita ra di ay ang giilang nga mga anak ni Mama Mary. Kanang mga laing reliyon wala na isipan nga mga anak ni Mama Mary. Kay niingon ko sa Mama Mary sa saad diri sa ikanapo, ang mga tinuod nga mga anak sa akong rosaryo. Ha? Ang mga tinuod nga mga anak sa akong rosaryo. Sa to pa kita ding mga Kristohanong mga Katoliko, kita ang tinuod nga mga anak sa atong mahal na Birhen Maria. Sa unsang pamaagi nga kita na anak ni Mama Mary, pinaagi sa atong pagdebosyon sa atong mahal na pagdebosyon sa atong santos nga rosaryo usab di mga igsoon. Kanati mga tao nga kanunay magdebosyon sa santos nga rosaryo, nagpasabot kana nga anak siya sa atong mahal na Birhen Maria. Dili sa biological ha, kundili diha sa pagtuman sa kasuguan sa Dios og sa pagrosaryo niya mga higala. Mao nang ikaunang nga saad. Ika-11 nga saad, madawat mo kadtong imong gipangayo pinaagi sa akong rosaryo. Sa tapa kung duna kay mga gipangayo, duna kay mga hangyo sa Ginoo, pinaagi sa imong pagpangayog panabang sa kung duna kay gipangayo sa Ginoo, pinaagi sa imong pagdangot ni Mama Mary. Si Mama Mary mohangyo ngadto sa Ginoo. Ginoo ihatag intawon ang iyang gipangayo. Ang Ginoo dili kabalibad. Kay si Mama Mary inahanagod mo ning nihangyo ngadto sa iyang anak. Muna ihatag na lang sa Ginoo ang imong gipangayo. Nabanas Biblia na ang mga pagampo sa mga balaan dako kayo kahimuan. Santiago 5:16-17. Mao na nga sa Mama Mary kung imo siyang duolon, mudangop ka na Mama Mary, Mama Mary tabangi intawon ko. Nya si Mama Mary muduol nga to sa iyang anak tabangi intawon ning tawhanan, nangayo intawon siya panabang. Nimo nya nagpalaban siya nako anak. Ihatag intawon ang iyang gipangayo. Si Kristo dili mo balibad. Kay naa man na sa unang hari 2:20 kung unsay pangayo sa inahan dili balibaran sa anak. Mao na nga si Mama Mary mohangyo ngadto sa iyang anak nga si Kristo. Anak, do na may nagpatabang nako. Mangayo siya ni. Ihatagan na yon siya sa tumanon din na sa atong Ginoo. Tungod sa panabang sa iyang tungod kay ni hangyo tas panabang sa atong mahal na Birhen Maria. Mao nay saad ika-11 madawat mo kadtong imong gipangayo pinaagi sa akong rosaryo. Mara kung duna tay mga gipangayo, kung duna mo tiktag mga exam, gusto ta mahimong abogado, gusto ta mahimong pari, rosaryo. Kay si Mama Mary dili gid na mo mamakak. Madawat mo kadtong imong gipangayo pinaagi sa akong rosaryo. Muna gusto ka mapari, pag-ampo ka nun sa santos nga rosaryo, ihatag na sa Ginoo pinaagi sa imong pag-rosaryo mga igsoon. Ika-12 nga saan, kadtong magsangyaw sa akong rosaryo makadawat gikan kanako og panabang diha sa ilang kalisdanan. Sa ato pati mga igsoon, sama sa akong gihimo karon nga nag-live ko, nagsangyaw ko, akong gisangyaw ang santos nga rosaryo, makadawat da ikog panabang diha sa kalisdanan. Panahon mo abot ang akong kalisdanan, tabangan ko sa mahal na Birhen Maria. Kay nga naman ako manggisangyaw ang santos nga rosaryo mga igsoon. Ma-social media man, ma-public debate man, sa debate ako siyang isangyaw, dipinsaan ako sa Mama Mary. Kung dunay mo atake niya, akong panalipdan sa Mama Mary, pinagi kung nay mga atake niya, akong labanan sa Mama Mary. Ug ako po ipasabot sa katawhan, pinagi sa akong mga Catholic Bible Study, bisag asang parokya, akong ipasabot ang rosaryo mauni ang saad Mama Mary, katong mga tawo magrosaryo. Panahon sa akong kalisdanan, panalipdan ko ug tabangan ko sa mahal ni Birhen Maria. Mao nang ika-12 nga saad. Ika-13 nga saad, itugot kanako sa akong anak nga kadtong tanang sakop sa konfraternidad sa rosaryo makakaplag og kauban nila sa kinabuhi ug kamatayon ang mga santo sa langit. Sa to pa kadto di mga tawo nga sakop sa konfraternidad sa rosaryo, sa to pa kadto mga tawo nga sakop sa mga Marian organizations, katong mga Marian movement, kanang tawhana, katong mga tawo nga sakop sa mga Marian movement, katong mga grupo nga kanunay magdebosyon sa mahal na Birhen Maria, makadawat, makakaplag og kauban nila sa kinabuhi o kamatayon ang mga santo sa langit. Sa ito pagkato din mga tao nga appeal sa mga Marian movements, mga grupo, sa mga nagdebosyon ni Maria, sama aning Marian devotees, mga isa pa ni mga Don Rosarian, kanang mga Marian movements, kanang tawhana panahon sa kamatayon,
mahilangit na ng tawhana, makadawat siya duna sa mga kauban, mga mahal sa kinabuhi. Nya kanang mga mahal sa kinabuhi dili lang ang iyang pamilya, makauban niya ang mga santo sa langit mga igsoon. Mao na ang ika-13 nga saad. Ika-14 nga saad kadtong mga G sa kinasingkasing sa akong rosaryo, mao'y akong pinalanggang mga anak ug mga igsuon Hesukristo. Sa ato pa kita ding mga Kristohanong Katoliko, matud pa sa ika-14 nga saad mahal nga Birhen Maria, kadto ding mga G sa kinasingkasing sa akong rosaryo, mao'y akong pinalanggang mga anak, mga igsuon ni Hesukristo. Sa ato pa kita ding mga Katolikong Kristohanon, kita radi ay ang mga anak ni Mama Mary ug mga igsuon ni Kristo. Kay kanining mga tao nga mga G kinasingkasing sa pagrosaryo, maoy isipo ni Mamiri nga ihang mga anak. Sa to pa kining mga siktang sulpot, kining mga laing planeta, kining mga laing relihiyon, dili to mga anak ni Mama Mary. Kinsa man silang anak? Kamo nila mag-igo anak, kinsa silang mga anak. Kay basta kitang mga Kristohanong Katoliko, kita ra ang giisip nga mga anak ni Maria kadtong mga tao nga kinasingkasing nga magrosaryo mga igsoon. Dili lang kay mga anak kitang Maria, isipon usab kitang mga igsoon ni Hesukristo. Mao na ika-14 nga saad. Ika-15 nga saad ug ang katapusan. Mao na ni ang ika-15 nga saad ug ang katapusan. Ang debosyon sa akong rosaryo maoy usa ka sigurong timaan sa kaluwasan. Sa ato pa ay nga ang ika-15 nga saad ni Mama Mary nga kadto ding tao nga makanunayon sa pagdebosyon sa iyang santos nga rosaryo. Kaniding mga tao nga nagdebosyon sa iyang rosaryo, mao'y usa ka sigurong timaan sa kaluwasan. Sa to pa kung gusto kag siguro nga kaluwasan, dili lang kay Biblia ray saligan. Dili lang kay mubasa lang tag Biblia, makasiguro na ta maluwas niya na, dili lang kana ra. Tinuod man na kining pagbasa nato sa Biblia, kay kining Biblia mao man ni mugiya nato unsaon na to pag kinabuhi aron ta maluwas, sakto man na. Kay pulong kuno sa Ginoo, wanay mulabaw pa niini. Mulabaw na ni tanan. Pero dunay tuna pagyulain nga muhatag na tog siguro sa kaluwasan. Kining mga tao nga nagdebosyon sa akong rosaryo, maoy usa ka sigurong timaan sa kaluwasan. Mauna siya ang mga 15 ka mga saad sa mahal na Birhen Maria ni adtong mga tao nga magrosaryo. Kining mga saad mga igsuon, ang mga saad sa mahal nga Birhen Maria gisulti kana niya ngadto kang Santo Domingo de Guzman. Dihang namatay si Santo Domingo de Guzman, nagpadayon gihapon kini gisangyaw ang mga 15 ka mga saad ni Mama Mary. Gipadayon kini pagsangyaw ang rosaryo sa iyang sumusunod ni Santo Domingo de Guzman. Kinsa man to iyang sumusunod ni Santo Domingo de Guzman? Mao si Bulahan Bishop Alan de Rope. Bulahan, blessed Bishop Alan de Rope. Mao na siya sumusunod ni Santo Domingo de Guzman. Diyang namatay si Saint Dominic, Santo Domingo de Guzman. Dunay nipuli niya, gisangyaw gihapon ang rosaryo ug mga 15 ka saad mga igsoon. Ang nipuli niya mao si Blessed Bishop Alan de Rope mga igsoon. Mao kana ang mga 15 ka mga saad sa mahal na Birhen Maria. Mao kana mga igsoon. Nga kanang atong pagrosaryo, kanang pulong rosaryo mga igsoon, gikan kana sa pulong nga bulak o rosas. No, moingon man gud mga laing reliyon naa ba nas Biblia ang rosaryo? Mabasa ba nas Biblia kanang pagrosaryo? Ang pulong rosaryo litra po litra dili gyud na siya nato babasa kumangutan na kag litra po litra. Pero ang iyang kahulugan naa sa Bible. Balikon ko kanang kumangutana sila naa ba na sa Biblia, mabasa ba na sa Biblia ang pagrosaryo, kumangutana kag verbatim litra po litra, di ta kabasa litra po litra grosaryo. Pero ang kahulugan sa rosaryo naa sa Biblia. Unsa may kahulugan sa rosaryo? Ang kahulugan sa rosaryo nagpasabot kana siya og rosas, bulak. Ang rosaryo gikan sa Latin nga pulong rosarium. Unsa may kahulugan ana? Rosarium Latin nagpasabot kana og rosa o bulak. O kanang bulak mga igsuon, kanang bulak
mao kini kasagarang ihalad agig pagdaig ug pagpasidungog sa usa ka binuhat nga takos natong pagadaygon. Sa ato pa mga igsoon, kaning bulak mga igsoon, nasayod kita nga kanang bulak usa ka na siya ka butang nga kanunay natong gamiton kung doon na tay gihalaran nga usa ka pagkamao sama sa imong uyab. Kung kanang buwak pwede, kung manguyab ka anang bayhana imong halarag buwak, o halaran imong buwak, katagan imong buwak. Sa to pa kanading rosaryo, nagpasabot ka na og rosa o bulak, o kanang bulak mga igsoon mao kana ang mga pag-ampo nato ngadtos Mahal na Birhen Maria nga atong gihalad ngadto kaniya. Mao ni kahulugan sa rosaryo nya naa ba nas Biblia nga bulak rosas na atong masahon mga igsoon. Naa kana sa Isaias kapitulo 35, no? Bisag dili siya bisag dili litra por litra mabasa na to ang rosaryo sa Biblia, pero ang kahulugan mga igsoon na sa Biblia. O sa may kahulugan sa rosaryo, bulak, rosa. Na ba nas Biblia na? Mo nay mabasa ng iso rosaryo, rosa, rosa, rosas. O sa to pa unsa nang rosas, bulak. Na ba nas Biblia na? Atong basahon Isaias 35:1. Nag-ingon din Biblia ha? Ang kamingawan ug ang awaaw nga dapit maglipay alang kanila. Og ang disyerto maglipay. Og mamulak ingon sa rosas. Rosas, mabasa gyud. Og kanang rosas mga igsoon, mao na siya mga igsoon diha gikuha ang pulong rosas, rosaryo, rosas, rosaryo. Sa ato pa mga igsoon, ang pulong rosaryo gikan sa pulong nga rosa, rosas bulak. O kanang bulak mga igsoon, mao kana ang mga pag-ampo nato nga atong gihalad ngadto ni Mama Mary. Mura ra naglalaki ba mga igsoon nga nanguyab anang bayhana aron sugton ka imog yun ang halaran o bulak, hatagan yun ang imog bulak. Ingon ana usab kitang mga Kristohanong Katoliko nga atong gihalaran si Mama Mary og usa ka bulak, o kanang bulak mga igsoon mao kana ang atong mga pag-ampo. Mao kanang atong mga pag-ampo sa ato ang mao kanang atong mga pag-ampo ngadto ni Mama Mary. Mao na mga igsoon, di ba? Unya kanang pagrosaryo mga igsoon, kanang rosaryo halos tanan nga naa sa rosaryo naa gyud Biblia. Mingon sila wala man na itudlo ni Kristo kay ang mabasa sa Biblia sa Mateo 6:9 kung mag-ampo mo ingon ini amahan namo nagas mga langit pagdayeg mo ngalan. Mao man gitudlo ni Kristo brad nga mag-ampo ta amahan namo man wa man mingong mag-ampo mo ingon aniun ha pagrosaryo mo wa man magtudlo si Kristo mag-ampo mo magrosaryo mo wala bitaw, pero ang kanang amahan namo na sa among pagrosaryo bisag wala na mitudlo ni Kristo, pero ang inyong nahibaw-an nga ang amahan namo ra mo'y pag-ampo. Wala ra ba moingon si Kristo kung mag-ampo mo amahan namo ra niingon ba si Kristo nga amahan namo ra litukon? Wala oy. Sa to pa pwede ra ta mag-ampo bisag dili ra amahan namo. Kanang moingon sila nga ang gitudlo ni Kristo nga pag-ampo amahan namo man. Ngano magrosaryo mo nga wa mamingon si Kristo nga mag-ampo mo pagrosaryo mo. Amahan namo may gitudlo. Karon kung amahan namo ra ngano kamo mga pastor nag-ampo mo dili man lagi amahan namo. Lahi man lagi ang inyong pag-ampo. Ang pag-ampo lagi kana laging pag-ampo sa mga pastor. Di lagi na amahan namo. Di ba? Sa to pa pwede ra dita mag-ampo bisag dili amahan namo. Pero wa mo mahibaw nga samtang magrosaryo mi gilito kana namo ang amahan namo. Naman na sa among pagrosaryo kanang amahan namo. Sa to pa wala gihapon na magpasabot nga kung magrosaryo mi wala mi mag-ampo sa amahan namo. Giampo usab kana namong amahan namo kung magrosaryo mi kay part kana sa pagrosaryo ang paglitok namo sa Our Father. Mao na mga igsoon. Sa to pa mga igsoon, kung ikaw usa ka katawo nga dili magbasahan og Biblia, pero kung imong pamalandungan ang rosaryo nagyud tanas Biblia. Mo na ikaw kung dili ka hilig og magbasa og Biblia, pagrosaryo lang sama ra ka nga sweet, sama ra ka nagbasa og Biblia. Kay halos tanan nga naa sa rosaryo naa gyud Biblia. Kana barong mga misteryo sa among pagrosaryo. Unang misteryo sa kalipay mao ang pagpahibalo sa anghel ngadto ni Maria. Naa ba sa Biblia na Lucas 1. Lucas 1:28 naa ba sa Biblia. Unang misteryo sa himaya mo ang pagkabanhaw ni Jesus. Na ba na sa Biblia? Na Mateo 28:1.
si Kristo na banhaw sa sayos buntag sa adlawng Domingo na abras Biblia na. Unang misteryo sa kasakit mo ang pag-ampo ni Kristo ngadto sa tanaman sa Getsemani na abras Biblia na. Mateo 26:44-46. Halos tanan nga naa sa among rosaryo naas Biblia. Sa to pa bisag dili mabasa litra por litra ang rosaryo pero ang kahulugan niya na naa sa Bible. Ha? Ayon na lang mo pangitag litra por litra. Ang importante ang ginganlan. Ayaw mo pangitag nabay ngalang rosaryos Biblia. Ayaw mo pangitag ngalang rosaryos Biblia. Ang inyo untang pangitaon ang kahulugan, ang ginganlan na abanas Biblia, ang ginganlan na mo rosaryo na kanang rosas. Amahan namo maghimay ka Maria na anas Biblia. Ang unang nilitok anang maghimaya ka Maria dili ang mga Katoliko kundi ang anghel. Ang anghel nga si Gabriel na abanas Biblia na. Sa to pa kini dayang paglitok na to sa rosaryo. Ang una ding militok ni mao si anghel Gabriel na abanas Biblia na Lucas 1:28 atong basahon. Lucas 1:28 sa di pa ta mahuman. Lucas 1:28. Sa ato pa halos tanan sa atong pag-ampo sa diha sa Santos nga Rosaryo naagyod sa balaang Biblia mga igsoon. Lucas 1:28. Nag-ingon din og miadto ang anghel kaniya sa ato pang anghel miadto kang Maria. Og mingon maghimaya ka puno sa grasya ang Ginoo anaa kanimo. Sa ato pa kanading paglitok na to. No, mabasa gyud sa Lucas 1:28. Sa ato pa kanang paglitok na to sa atong pagrosaryo, maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo man kanimo. Naa ka nas Biblia. Ang unang militok ni ana ang anghel nga si Gabriel. Karon kung kitang mga Katoliko nasayop ni ana panahon nga magrosaryo ta, ang una ding nasayop si anghel Gabriel. Si anghel Gabriel di mo'y unang nasayop. Masayop bang anghel? Kamu kusukay mo debates Katoliko nga mulitok mig rosaryo maghimaya ka Maria. Kusukay mo debate na mong Katoliko inyo ming lalison. Ang una unta inyong lalison dili kami, ang anghel unta ang inyong unang lalison. Kamo mga Protestante kusukay mo musaway sa Katoliko nga kami magrosaryo mi ingon mi maghimaya ka Maria imo ming sawa inyo ming sawayon. Dili unta kami una ninyong sawayon. Ang una unta ninyong sawayon ang anghel nga si Gabriel. Kay si anghel Gabriel mo'y unang nilitok ni ana. Si anghel Gabriel mo'y unang nilitok ana ang maghimaya ka Maria. Ave Maria gratia plena Dominus tecum. Ang unang militok ana si anghel Gabriel. Kung nasayop ming mga Katoliko nga militok ni ana, ang unang nasayop si anghel Gabriel. Di ba? Mao na mga igsoon. Bisag dili siya mabasa litra por litra ang pagrosaryo, pero ang iyang kahulugan anaa gayod sa Biblia mga higala. Nya karon kanang inyong mga pagsupak mahitungod anang pagrosaryo. Ako naman ang gitubag sa una na akong episode mahitungod anang Santos nga Rosaryo. Tan-awa lang na ninyo sa YouTube mga igsoon. Gi-upload man na ni Brajiwan Pasiones. Kamo nilay mag-igo niya na ako na nang gitubag kanang mga pagsupak sa Santos nga Rosaryo. Kapila na nako tubaga kanang mga pagsupak, mga pangatake sa laing reliyon. Batok sa atong pagrosaryo, ako na nang gitubag. No? Kanang pagbalik-balik nga pagdaig, pagampo, wala ka na sa idili basta maayo lang. Mura ra nakahikap kag tai ba kabaw gug ka nga baho ng tai. Imo jung balikog simhot. Di mo dili maayo. Oh, imo barong sawayon ang imong kauban, balikon nimong saway, bation nimong naong. Mo ni dili maayo. Pero kanang pagbalik-balik nga maayo, wala ka na sa idili mga igsoon. Duha ka klase ang pagbalik-balik. Doon ay pagbalik-balik nga maayo, doon ay pagbalik-balik nga dili maayo. Og ang gipasabot ni Kristo nga kung magampo mo, ayaw niyog balik-balik ka dili na pagrosaryo. Kung dili mga pagampo ka na sa mga pagano. Ya kita ba kag pagano magampo magrosaryo? Bi basaha kunos Biblia bi, ang mga pagano magrosaryo magampo. Di ka kabasa ni ana, busa nga kining saway ni Kristo nga kung magampo mo ayaw balik-balik ka. Pagampo ka na sa mga pagano. Mao ka na ibot pasabot. Kung magampo mo ayaw balik-balik ka kanang pagampo ba nga samas mga pagano ba? Oh, nga magbalik kanang pagampo nga walay kapuslanan. Pero kining pagrosaryo na to, pagampo ba ning way kapuslanan, mapuslanon kayo oy. Kaya ang una ding militok ni ining maghimaya ka Maria, mao si anghel Gabriel. O di ba? Mao na mga igsoon nga hinaot nga masabtan unta ninyo kining akong programa karon og doon na sa mo'y nasabtan kung unsay mga saa di mamiri nato mga tawo nga kanunay magrosaryo. Unya nahuman na magyud ta sa dili pa ta mahuman mga igsoon ato sa ning basahon ang mga greetings dinhi sa atong mga diri sa atong mga viewers. Mayong buntag bro J, matod pa ni Aldrin Aldit Bartolome. Salamat Brad.
Oh, maayong buntag Brad G. Budyungan Vicente, salamat Brad sa imong pagtanaw. Good morning bro. Salamat Brad. Ilyong Aris Punay, salamat sa imong pagtanaw. Mauunta bro, magrosaryo ang mga CFD, mga ayog tabang ni Birhen Maria kung unsay tinuod nga pagpanudlo official may tungod sa God died. Di na sa tamagisgot ana Brad. Unya Butch Kibido, salamat sa pagtanaw Brad Butch Kibido. Budyungan Vicente, naarabay laing reliyon mo tuo pod sila og rosaryo pero lahi pod ang ilang pagrosaryo. Salamat bro. O matod pa ni Rolando Saniel, padayon bro, asa man inyong bro, misimba pa ko bro. Padayon bro, asa man inyo ha bro, misimba pa ko bro. O ang mo bro, diri rami na ako sa Talisay City, Cebu. No, sakop ko diri sa parokya sa Laray. Na ako sa Talisay, Cebu. San Roque. Ampo lantas kanunay bro. Amen. Salamat Brad. Nya taga Cebu na siya. Matod pa ni Vicente, Budyungan Vicente. Dungan, matod pa niya binutbot na bro. Nara ninyo binutbot na. Nara ninyong mudawat mo anak dili. Basta ako igor akong nagwali, nagpasabot, mahitong ko ining pagrosaryo. Maluwas kahang sulpot kung wala mo sugod si Virgin Maria nga magpakatao ang Mesiyas. Jason Siantidlas, salamat sa pagtanaw mo bro. Herms Luina, salamat sa imong pagtanaw Brad Herms Luina, taga Kalbayog Samar ni siya. Salamat sa imong pagtanaw Brad. Padayon Brad, God bless. Jeffrey Rinyan, salamat. Matod pa Jeffrey Rinyan, nagpataka og yaw-yaw on, nagsulti ba di si Maria anang yaw-yaw nimo? Nato, gisulti. Ay lang pangitaas Biblia kay ang Biblia hagbay namang nahimo. Samtang kining saad niya 12:14 pa man ni miabot. Sumamiri gyud ang nagsulti niini. Saad gus mahal ang Birhen Maria sa to ba siya gyud ni sulti ana kay siya gyud ni saad. Mo saad kang dili kay nagsulti. Kasama mi nga mo saad ko Jeffrey Rinyan. Palitan ti kag cellphone. Ani sulti dinan dili di ako gyud kay ako gyud ni saad. Mo na itubag nimo, mo na itubag na ko Brad Jeffrey Rinyan. Mato pa niya, misulti Diyos Maria na ng imong gisulti. Nisulti Diyos Maria. Kung basahon nimo ang saad, siya ni saad na. Ayaw pangitaan as Biblia. Kaya ang Biblia hagbay nang nahimo, hagbay na nahipos ang Biblia, wala pa nimo abot ang yang saad. Kaya ang saad ni abot ni panahon ni St. Dominic 12:14. Mana, Juan Manuel Cabando, salamat sa imong pagtanaw Brad Juan Manuel Cabando. Charlie Virtudaso, amen bro. Manolo Humalon, dili kang Kristo gikan jud sa simbahan. Mao na mga igsoon, daghan kay salamat sa imong pagtanaw. Iyat Phillips, salamat Brad Iyat Phillips. Lynn Pridingque, Manggubat, salamat sa pagtanaw sister. Mayong buntag bro, watching from Mandawi. Lynn Pridingque, Manggubat. Salamat sa imong pagtanaw sister o brother. Kung babae ka, sister, lalaki ka, brother. Salamat sa pagtanaw. Mary Jean Tumang, salamat sa pagtanaw. Okay, mangigso nya wala magyud tay igong panahon, hinaot nga inyo pa kung sundan ining akong mga live pohon. Kung dili ta busy, maka-live gihapon ta mangigso nya. Please na lang share nining akong video para daghan pong makadungog og makat-on sa atong mga pagtulunan sa atong simbahan. Okay ra ako ni i-upload sa YouTube. Okay ra bro. Ilyong Aris Punay. Yes bro. Sugod gyud ko bro. Basta ay maayo man kay na. Maayo kay na para daghan pong makadungog. Kay katong mga hilig og magtan-aw og YouTube nga mga religious, hilig og magtan-aw og YouTube religious. Okay kay na bro. I-upload bro. Ilyong Aris Punay. Inig-upload nimo bro, itag ko bro ha. Kay mutan-aw po ko bro. Ilyong, daghang kay salamat. Bro, okay ra ako ni i-upload siya. Okay bro, i-upload na bro. Kay sa akong mga videos daghang na nag-upload. Ang uban wala ko kaila. Pero why problema na. Basta alang sa kamayaan sa tong Ginoo sa mahal na Birhen Maria. Go! Why problema na. Daghang salamat bro ha. Daghang salamat. Makalaom ko bro. Maglaom ko nga. Imog yun ang i-upload. Okay kay kuha na bro. Nya, ikahuman ni mo upload bro. Itag ko bro. May gusto sa kong mutanaw. Daghang kay salamat niya. Please, i-share ni ninyo. Pwede ninyo i-upload sa inyong mga YouTube channel. Kung doon na may mga YouTube, i-upload para daghang sag makadungog. Aron mapakalat na to maayo ang maayong balita. O ang saad sa atong mahal na Birhen Maria.
Unya kung doon na mo mga GC, ipaambit ni i-share ni ninyo ang akong live. Daghang salamat inyong ubos nga alagad Brother Carlo Badinas, manamilit kaninyo maayong hapon, maayong buntag, maayong udto, agad nining maabtan ni natong programa ang katinawan sa pagtuong Katoliko sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. God bless.